rag-inat o di na kaginhawa. No? So, Matthew chapter 13 verses 1 to 9. Niana gyapong adlaw mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Verse 2. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan, milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Mingon siya may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Asa siya niadto? Unsay tuyo? Okay, so asa man ta karon? Niya sa church. Unsay purpose? Simbahon ng Dios. So, verse 4, sa pagsabod niya sa binhi adunay nahulog sa agianan. Mayabot ang mga langgam o gipangkaon, gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og narunok dayon kay yutay raman og dili lawom mang yuta niini. Apan sa pagsubang nasa adlaw nalawos ang bag-ong nanurok og kay wala man migamot, makagamot, pag-ayon nangalaya dayon kini. Verse 7. Ang ubang mga binhi dito nahulog sa dapit nga mga tunokon sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Verse 8, ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga og balig 100 kapilo. Ang uban namunga og balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo. Verse 9, kita tanan. Og miingon si Jesus, busa kon may dalunggan. Okay, busa kon aduna kamoy dalunggan pamati. Niyon sa Jesus, busa kon aduna kamoy dalunggan. Duna kamoy dalunggan. Duna kamoy dalunggan. Mamati. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat sa imong mga pulong, among pag-ampo Ginoo. Samtang kami karon mamati sa imong mga pulong. Himuon nimo nga ang among mga kasing-kasing Ginoo makaila sa tinuod nga gugma. Makaila sa kanimo, mas mulawom ang among pag-ila kanimo. Tudloi usab kami. Badlunga usab kami. Pantuna kami sa mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi Ginoo. Himoa o Dios nga among kasing-kasing uhaw sa pagbuhat sa kung unsay imong isulti kanamo. Tabangi kami nga makabaton gayud sumala sa imong mga pulong. The old has passed away and the new has come. Tabangi kami Ginoo nga ang among daan makasasala nga mga buhat batasan mailisan sa mga bag-ong matasan nga nakapahimaya kanimo Ginoo. Panalanginan nimo o Dios ang kada usa karon nga maabot niining maong mensahe. And bless us O God with anointing O Lord and heavenly wisdom. This is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Today, ang atong hisgutan mga batan-on, giuluhan siya kingdom seed. Mga liso nga langit nun. So kinsa dinhi nakasuway na kakitag liso, bisag unsang liso, kita tanan siguro no. Nay liso sa mangga, nay liso sa bukado, nay liso sa nakalinlaing matang sa mga pananom. O kana nga maong liso mo nay natanom unya sadang natanom na ni tubo og namunga og daghan og ang iyang mga bunga do na napoy liso nga kung imong itanom pagbalik mas mudaghan pagyud siya, tama? But magbantay tag-ayo tungod kay dunay mga prutas nga nag-provide pud siya bunga nga diin may bunga og may liso nga matanom usab nimo siya mudaghan usab pero kini nga maong mga bunga nga mga prutas makahilo. So dunay mga maayong tanom, do na po'y dili maayong tanom. Og mo nay atong gibasa karon nga dunay mga liso gitawag siya kingdom seed nga gilabog, gisabod. Nyaningon dito ang una nga liso na tagak sa dalan gikaon rag langgam.
Bantay lamang ta kay sige tagaan-hi mo simba tas Ginoo, pero ang mga pulong nga giwali diri mga maayong liso, pero mamauli ta wa na nato na hinumdumi nganuman tungod kay wa ta naminaw pag-ayo. Ora nga atong mga kasing-kasing nabantok nag-ayo tungod sa sala. Kawaton ras yawa ang mga pulong nga gitudlo. Then ingon diha ang ubang liso nahulog dito sa mga batuon. Nya dali ra kayong mitubo. Kay mabaw ra man ang yuta, pero pag subang na init na kayang adlaw nalawos ra sab siya. Kabantay mo anang dasig kayo sa pagsugod niya pagkahuman gikapoy na di naganahan, murabag ikaw. Pagsugod ang eskwela, dasig kayo, wow, eskwela ta, bagog notebook, bagog tanan. Bagabot og ugos ni undang. So, dali kayong nitubo, dasig, lipay, pero dali pod sa kaayong nawala. Dasig kayong nangalagas, Ginoo niya, dali kayong nawala, ingana ni, ang may tabo. Then ang next, ningon siya nga nahulog dito sa mga kasagbutan. So ang maayong liso nahulog dito sa dapit diin naay dili mga maayong tanom nga nagtubo. Matinga kang buutan man ta ko Lord, nganong bugoy man karon kayo, ngano man tuwa man kas dapit ngang imong mga barkada, mga bugoy. So mura kag liso nga nahulog, maayong liso nga nahulog dito sa dili maayong yuta. Lord, ngano man nga sa last ningon siya nga apan ang maayong ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. So namungag tag 100, namungag tag 60, namungag 30. So naay ginansya kung maayong yuta kanunay ang imong tamnan sa maayong liso. Because bisag maayo pa kayo ang liso pero dili sa maayong yuta nimo matanom, wala kay maani nga nindot. Tama? Samtang na to? So karong hapuna kung ang imong oras batanon or ginikanan, imong gibutang tuwa dito sa mga dapit nga naa diha ang chismes, naa ang sugal, na ang pagpanglibak, pangpanghilabot sa uban, pagpamantay. You are sowing your seed. Imong gitanom ang imong panahon, ang imong time sa sayop nga dapit. Di ka ka-harvest. And good for you kay niya mo karon. Maayong yuta ang inyong naanhian og maayo pod nga binhi ang matanom ni Lord sa imo ha. In verse 9, dunay gibutang si Lord nga double purpose sa imuhang ulo kana mao ang dunggan. Na dalunggan. Double purpose ni. Saman, butanganan og face mask. Unya pagpaminaw pod. No, daghan nang ibutang dire. Og labo kag panglantaw magbutang kag eyeglass. Unya kay kinahanglan mag face mask, butangan na pag face mask. Kinahanglan mag face shield, butangan naunsa nang imong dalunggan. Pero why problema kung ang imong dalunggan nga nagpurma? Nga nagpurma? Or nipilit ra dito? Ang importante nga kana nga dalunggan na minaw sa pulong sa Dios. Amen ba? So hikapas ako no kay basig nabilin. Hikapa? Naara? Okay, ingon si Lord in verse 9. Og miingon si Jesus, busa kun may dalunggan kamo, pamati. Ang problema nato mga batanon, sige ra mog paminaw og mga worldly, mga bastos nga mga music. Pero di ta ganahang maminaw og mga music para sa Ginoo. Dayon magcheka, dayon magcheka. Saan na cheka? Isuda, isulti oy. Magchismis, cheka, chismis, magunas Bisaya. Magchismis dayon hala gastuog paminaw ni. In verse 9 gisugot ta ni Lord nga kung doon na tayo dalunggan maminaw sa iyang pulong. Maminaw sa iyang tambag. Maminaw sa iyang pagbadlong. Kay kung bata ka, batanon ka, ginikanan ta, nga di ta ka maong maminaw sa Diyos, sigurado ugma taga ka. Sigurado ugma tumba ka. Munang kinahanglan tang maminaw. Sa mga tao nga maminaw, mga igsuon, nagdawat na silag mga maayong liso. Unya, ilabi na kung ang ilang kasing-kasing mapaubsanon, gitawag na siya maayong yuta.
nga kung matamnas pulong sa Dios mubunga siya og grabing kausaban. Nga nabag-o siyang pagpanulti, nabag-o sa iyang binuhatan, nabag-o sa iyang mga pamatasan, mga kaning kinaiya nga naa sa imuha, nabag-o imong panghuna-huna, nabag-o imong linihukan, nabag-o imong pagpangsuot-suot, nabag-o. Kaniadto mugawas ra kas balay imong suot, magulang raspante. Hello? So, namo nga og tag 100, dili kay usa, dili kay duha, dili kay tulo, kun dili daghan ang bunga sa kausaban, kung ang atong kasing-kasing maayong yuta, o ang mga maayong binis pulong sa Dios maoy nakasulod ni ini. Kining mga tambag sa mga maestra, pagtuunog ayo day, ang siri ni. Kining mga tambag sa atong mga ginikanan, kining mga tambag sa inyong mga church leader, kini sila mga igsuon maghatag nimog maayong bunga sa kaugmaon. Pero kung dili ka mamati, bisan pag-usaon imong paningkamot, bisan pag-usaon imong pintal ng imong dagway, batanon. Mga lalaki, bisan pag-usaon yung paabs. Wanjoy ganahan ninyo kung tapuan ta. Sagpa ning pulong sa Ginoo, amen? No? Mga babae, pag naimanguyab ninyo, adtuan na silang balay, o mao ba na nagalabas ilahang basi kuman nagligo, ibilin na tong mga gagmayng mga heriminta. No? I-check na nimo. Kay para asa nga ikaw maayo ka. Nya na partner nimo sa imong kinabuhi, bantok, tunokon, or batoon. Or para asa nga ikaw ang imong na partner sa kinabuhi, daw nindot nga liso, buutan kaayo siya. Pero ikaw, mura kag yuta nga tunokon, batoon, garbuhon. No? Mukihat ra gani. Anong nikihat kaniya? Di ba Ginoo atong tuyo ni simba ka? Anong nikihat kaniya? Jealous, wa hinungdan. So paminaw pag-ayo. Kung may dalunggan ka, pamati. Sige ra kag pamati ang mga kalibutanong nawa na, wanted bangga. Sige kag paminaw mga DJ sa Iligan. James Spider, kaka. Sige ra kag paminaw radyo, tan-aw TV, paminaw mga balita. Pero wala kay panahon nga maminaw sa pulong sa Dios. That is why daghan kaayo ang liso. Gitawag sa kingdom seed. Pero asa na padong, wahay na paingnan, kay ikaw di ka gusto ana. Yung sahin pa dyan, maminaw, tas pulong sa Ginoo, magsig-ikyas-ikyas. Hutda dyan ang tanan nga mensahe nga gihatag sa Ginoo. So nagsunod ang sambingay ni Lord kabahin sa maayong tanom o kabahin sa dili maayong tanom. Now, let's read. In Matthew chapter 13 verse 24 to 30, in 24 it says, kita tanan basa sa 24, unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios na isama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Unsa iyang gipugas? Unsa? Maayong binhi. Nindot nga liso ang iyang gitanom. Ayaw sayangi ang mga maayong binhi nga gihatag sa Lord sa ato tanan nga nias atong kinabuhi gikan sa Ginoo. So kung gipa-eskwela ka daw liso ka nga natanom diha sa maayong tamnanan. Pero kung sige ra kag absent, mura kag natanom sa batuon. Sige ra kang kakating classes, mura kag natanom nga nasagol sa mga tunukong sagbot, mga barkadang way planos kaugmaon. Therefore, pariho pod kanila. Samta na to? Or tawo ka, or batanon ka, or anak ka, or ginikanan kang way commitment. Walay ligon nga pagpakigsaad, nga magkinaon sa ako dyan humanon. Muna'y gitawag diha og lisong na tanom sa mga batoon, dali ra kaayong nitubo, pero pag init nawala. Mausap ta. Dasig kaayo, pero naay pagsulay, atras.
Ang tawag ana puro tilaw-tilaw. Tilawan ni, hindi ko hindi ko. In verse 25 kita tanan. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og nagsabod sa liso sa mga sagbot, sagol sa trigo og mibiya. Magbantay ta sa atong kinabuhi. Ang atong mga ginikanan, ang atong mga church leaders, nagsabod kanunay og mga maayong liso, mga maayong tambag, mga maayong pulong nga gikan sa Dios, kingdom seed. Nga ginatanom ni Lord sa atong mga kinabuhi, pero di ta makabantay, tanuman punta sa yawa og mga liso nga sagbot. Manan dinhi inyong madunggan, puro maayong liso, puro pagbadlong, puro pagtudlo, pero ato nakasgawas. Lahi na ang mga ipangsulti dito niya. Di ka magbantay, nakadawat kag pulong sa Diyos, makadawat po kag pulong sa yawa. Ang pulong sa Diyos, positibo kaayo nga mo panindot sa imong kaugmaon. Pero ang pulong sa yawa, mo guba gayod nimo. No? Kabantay ka nang mamati kag mga sikreto ba nga mga kaulawon. Huy, kana si kuan ba si Joshua? Maumong ko na iyang gibuhat, yung anak ko no. Ha? Grabe yan, no? Alive kayo, pero minos pulong Ginoo. Duka-duka ta. Nakasabot ko na, matulog ka ng mahimbing. In verse 26, sa nakatubo na ang mga tanom, misugod na, pagbuswak ang uhay, nanggawas na. Diha pa mailhi ang mga sagbot. What? Nganong naay nasagol? Ako man tong gisure nga maayo ra ang tanan nga gibutang diha. Nganong doon na may mga maot nga nasagol? Ang inyong mama ug papa maglibog na, ngano maning akong anak? Gituduan man ni nakog tarong, gituduan po ning tarong sa iyahang inahan. Ako nga amahan nagtudloan ning tarong, ngano maning naa may maot nga batasan? Kay samtang ang iyang inahan, amahan, wa nakabantay, ang iyang anak na influensyahan nas barkada. Munang kuyog-kuyog kas dili mga Kristiyano niya, dili nimo tuyo nga madala nimo sila des Ginoo. Ay nalagkuyog. One day paninglon ka sa Dios. Nga naman, kuyog mo wa nimo siya nasangyawan. Tan-aw nato. Duha pa, delikado na. Either masangyawan nimo siya kung dili paninglon ka sa Dios, or ikaw mo'y madala niya balik sa pagpakasala. Because kining pagpakasala wani nagbasig edad. Kung dili nimo gamiton ang imong mga dalunggan sa pagpaminaw sa mga tambag nga gikan sa Dios, paminaw pag-ayo, bisan sa kalingod sa imong pangidaron, pwede na kang mulangoy sa sala. Wala nakakita si papa, si mama, imong igsuon, si pastor wa kita, pero nakakita ang Dios asa kang nagunsa ka. Munang bantay gyud. In verse 27, ang mga sulugoon tag-iya sa tag-iya miduol kaniya og miingon, sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot. Na matingala ka. Asam ni gikan? Nganong naingani man ko? Drama si pagtanaw teleserye. Di ka ganahan nga tamnan kas pulong sa Dios. Kaya ang imong ganahan ang pulong nga gi-text, gi-chat, gikas imong uyab. Nga 5 puy uyab. Pag ingon imong sleep na ka, ingon siya, yes, tulog na ko, be. Pero ingon pod ka, sige be, good night. Pero naa siya ihan. Og dear, nga katsat, tulo pa kabuok. Diha ka nasuway. So mga tanong ka, nganong naingon na ana man, nganong naingon ani. Mga maayo man unta ang akong gitanong. Drama kaayo bay. In verse 28 siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. So kanang imong isig kataong magpakasala na, kaaway mo'y naghimo ana. Nagpagamit rana sa kaaway. Munang ayaw nag-awaya, awaya ang nasa sulod ana.
In Englishan, dahil mo na binisayon. You, yawa inside, go out. Nga na ito nga mong misyonaryong Korean sa una. Na ako nung yawa sa sulod. Iya ko nung ginang, you, yawa inside, go out. So, and then in verse 29, mitubag ang agalon, ayaw. Kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil, kaibot ang mga trigo. So pasagad kag pang-ibot diha, look at kanang atong kalbasaan diha. Perting sagbutan na diha. Na kung pasabat kag ibot ang mga sagbot diha, mga ibot pug apil ang mga gamot sa kalbasa, wa na tay harvest. Naputol na ni Angelo nang grass cutter ato sa likod gipamutol na apil ang kalbasa. Ingana may tabo mo nang niingon diha, pasagdi in verse 29 nga in verse 30, pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibtan ninyo pag-una mga sagbot, bugko sa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Na kining kamalig diri mga igsoon gahisgot nig langit. So kining katawan sa Dios mga maayong tanom, langit ni sila adto ni sila tigumon. So mga daotang tao, bisag kadaghan ng badlungon, magpadayon gis pagpakasala, pagpakadaotan, sigurado sa libay na sa kalayo sa impyerno. Na pastor, di man ko mutuog impyerno, wa ko'y labot. Kay tuan na niya, kadidto, mutuo na kang nay impyerno. Ha? Pastor, mutuo radyo kog makakita ko. Na, samot na ginang problema. Kay bisa na tong utok, di gyud nato makita. Asa ka? Munang tuog yun. Nga naantay utok, ha? Praise God. So mo ni ang mahitabo. Gihubad ang sambingay nga nag-ingon. Kining maong sambingay nagpasabot ni sa katawhan sa Dios o sa mga makasasala. Sa katapusang mga kapanahonan, sugoon sa Dios ang iyang mga anghel. Lainon ang mga matarong dadon sa gingharian. Apan ang mga makasasala, gapuson o gitambog sa kalayos impyerno. Munang, sige ratag, duol-duol og simbahan, apil-apil og mga pagsimba, pero wala gyud ta nangandoy nga makabiya ta sa pagpakasala. Delikado gyud imong kinabuhi, doy. Delikado ta ani. Because gitudloan ra ba gyud ta nga kung modawat tas Ginoong Hesukristo luwas na ta. Yes, pero ang tinuod nga nagdawat sa Ginoo duna jud na say kausaban. Imposible kay ng taong ni dawat Ginoo nya gagunit gyapon sa sala. O sao man nimo pagdawat nga naa man kay gigunitan? Imong dila mo idawat? Munandagan kaayo karon nga naglibog sa kinabuhi. Nganong naingon ani man ko, nganong naingon ani man ko, nganong naingon ani man ko. Ang pangutana tubaga. Mao ni ang pangutana. Unsa ba, maayo ba ang mga liso nga imong gipasulod sa imong kasing-kasing? Ikaduha, maayo ba sab nga tamnanan uma ang imuhang kasing-kasing? Daga nato dili na ta kamaong maminaw unsay sakto, unsay sayop. Labi nagmaigo ta sa wali wa, mo na dito. Masuko. Para asa di ay ang pulong sa Diyos? Para sa bangko? Imong gilingkuran, plastic, nga bangko. Hopefully, ang naglingkod, tinuod nga magsisimba sa Ginoo. Katong mga tinuod magsisimba sa Ginoo ni palakpak. So, ang mga nagsimba sa Diyos, tinuod, amen. Ngano man, tungod kay dunay dakong problema o maabot pagkadili na ta maminaw sa mga maayong tambag. Because we know nga si Lord dili siya magsayang og liso. Kining mga pulong nga atong mabasa sa Bible, atong madungog nga iwali, mga liso ni siya sa gingharian, may gitawag sa kingdom seeds. Mga liso siya sa gingharian sa Diyos.
nga itanom niya sa ato mga kasing-kasing aron matawo diha ang pagtuo ug mamunga ta og kaluwasan. That is why nga bisag imong edad, batanon pa kayo ka, butang sa imong huna-huna, kun mamatay ko, asa ka ko paingon. Asa ka ko paingon. Tungod kay dunay harbison ang mga tawo, nga dili maminaw sa mga langit ng tambag. Tungod kay ang langit ng tambag, langit ng mga mensahe, ang mga pulong sa Diyos, mga maayong liso. Now, in the Old Testament, dunay bright kaayo, nga ginganlag Solomon, nga hari. Hinungdan nga bright kay siya, tungod kay gipili niya ang kaalam nga gikan sa Dios. Manuwa man ka ni simba, gatuon man ko. No? Pilion nimo, unahon nimo ang Dios kanunay. So nagpray siya nga, Lord, tagaay kos kaalam. Kaya yung saan man ako pag dumala ang gingharian, kung wako'y kaalam. So need ta og wisdom. Kanus aman nato maangkon ang wisdom, sandihang makamauna kang mamati. Munang ningon ditong chapter 13, Matthew, verse 9. Kung duna kamoy dalunggan, kung duna kamoy dalunggan, pangatulog na mo. Okay? So naminaw siya. Pero sa nang labay daghang mga tuig, di na kamaong maminaw ang iyang dunggan sa Ginoo. Hangtod nga napakasala siya na daghan na iyang asawa. And then, namatay si Solomon og ang mapuli niya karon sa pagkahari ang iyang anak nga si Rehoboam. Dili lang kay grabe ni si Solomon kamaalamon, daghan pagyud siyag magtatambag nga ang kaalam sa iyang mga magtatambag nakatunan rapod nila sa ilang kanunay pagpamati ni Solomon. Munang usahay si kagpamati nako, pag nasayop ko tambagan ko nimo, unsay imong gamiton, ang imo ra pong nadunggan nga giwali nako. Oy, pastor, di ba nag-ingon ka atong imong wali? Nay mga magtatambag si Solomon nga ngana mga igsuon. Nya ang tinuod nga bright maminaw sa correction. Ang tinuod nga bright mo sabot kung badlungon. Because I don't care og bright ka diag math or English share ka. No, kaganinang buntag ang wali niingon nga sa Korea kuno na sila superstitious belief. Aw kanang murag mga theory ba nga ang tawo gikan sa bear. Sa oso, sa Bisaya. Nya diri sa atoan gigamán po tag teorya nga si malakas og si maganda naa sa dakong kawayan nya niagi ning mama bird eagle nakadungog siyang naay gasagit-sagit dito sa kawayan iyang gituka-tuka nya ni gawas nabuak ni gawas ni si maganda og si malakas. Pastor Jonas og si Mamit sila. Maganda og malakas man di. Naguol ni uban nga tan-aw. Then ingon si Charles Darwin nga dunay evolution theory nga gikan ta sa unggoy. Ang tao daw galing sa unggoy. Kining gwapuha gikan unggoy lisuda pong tuuhan na. Mayon da nga gikan kuno tag unggoy. Nahimong Homo erectus, Homo sapiens, Javanensis and hantod na tulid na og nahimong tawo. Unya di pagyud kay pareho nang naingana na nakalain-lain ang kolor sa panit, nakalain-lain ang ilong. Kaning ilong ni Pastor Jonas ug magdungo kita gapong buho. Sagdi lang basta kay why COVID mahanggab. Amen ba? Di ka ginapanghambog nga taas kag ilong. Bantay kay makasulod na mga hugaw dihang hangin. Bala kung sa'y purmas atong ilong, basta kay limpyo ang hangin atong ginawaon namin. Grabe ni Charles Darwin. He said nga gikan ta sa
amphibians, ano sa to? Gikan sa anang mga bakterya. Unya nag-evolve, nahimong nangka, nahimong mangga, nahimong tao, nahimong manok. Ato po nang gituhan. But the Bible says, gihimo ta sa Diyos. Asa may imong paminawon, ang gisulti sa mga maalamos kalibutan, ug ang gisulti sa Diyos nga tag-iyas tanang kaalam. Munang magbantay ta ani. Murag kita karon di na ta kamaong mamati sa tambag sa mga ginikanan, sa tambag sa itong mga leaders, di na ta makamaong mamati sa tambag sa pulong sa Diyos. Nga atong pamation ka na ang atong mga tambag sa mga barkada, mga kababata na to. Tara, ligo ta. Nga madakpan ta. Sige, good, ikiyas, guta, kusukbutang managan. Hello? So ang anak ni Solomon mo'y napuli niya pagkahari. Ang problema, wala siya'y kaalam, unsaon pagdumala ang gingarian, unsaon niya ang mga tao pagdumala. And we know nga kinadaghanan dyan, that is why kanunay tang nag-ampo nga doon na tayo kaalam. So nagproblema si Rehoboam. Now listen to this. Kini si Rehoboam, anak sa hari nga mao si Solomon, o karon mahimong puli nga hari kay namatay naman si Solomon. Nagkasinabot ta. Now si Solomon, samtang naghari pa siya, doon na siya opisyal nga hingalag Jeroboam. So usara ka litra ang diferensya, no? Iyang anak, Rehoboam, iyang opisyal, Jeroboam. So kini si Jeroboam, nahadlok ni Solomon, nitakas pa dong sa Egypt. Karon kay si Rehoboam, ang anak ni Solomon, mahimo namang hari, namatay naman si Solomon, mubalik na si Jeroboam. Og mo ni atong basahan karon. Ingon diha sa 2 Chronicles chapter 10. 2 Chronicles chapter 10 verses 1 to 14. May adto si verse 1. Sige, palihog lang kog down diha, ma'am. Aron makasunod sila. Hopefully itong na mga Bible, dadadyo na inyong Bible. Ayaw tong dalat, ayaw dalat tong mga pangalan listahan sa inyong ex. Mga crush. Dala ang Bible og maanha ta simbahan. Verse 1, chapter 10 verse 1, 2 Chronicles chapter 10 verse 1 ingon. Miadto si Rehoboam sa Sikim kay didto man ang tanang tao sa Israel aron paghimo kaniyang hari. So this time himuon na siyang hari. In verse 2, sa pagkakita ni Jeroboam sa anak ni Nebat, bahin ni ini, mipauli siya, kay dito man siya sa Ehipto ni adtong higayuna, aron paglikay kang Haring Solomon. So muna akong gisulti. Nga kinis Jeroboam official, nga misukol kang Solomon og miikyas, adtong Ehipto. Now karon kay himuon namang hari, si Rehoboam, nga anak ni Solomon, dito sa Sikem, niuli siya og miadto usab sa Sikem. In verse 3, gipatawag siya sa mga tawo gipatawag niya ang mga tawo or gipatawag siya sa mga tawo og si Rehoboam og si Jeroboam og ang tanang Israelita miadto kang Rehoboam og miingon, gilisod-lisod kami pag-ayo sa imong amahan. Pagaan-gaan ni ang among mga buluhaton nga gipahamtang niya kanamo ug moalagad kami kanimo. Muni ang request sa mga tao ngadto ni Rehoboam nga karon ilang himuong hari. O sa ilang request, imong papa nga hari nga si Solomon, gilisod-lisod mi og ayo. Karon wala naman si Solomon, ikaw na may maghari. Pagaan-gaan ni ang among mga gimbuhaton. Maunay iya hangyo sa mga tao ngadto sa hari. So, unsay kapalit ana? Kay mo alagad kami kanimo. Di ka na mo biyaan. In verse 5, o gingnan sila ni Rehoboam, balik kamo human sa tulo ka adlaw, busa na mauli ang mga tao. So wait siya. Kanang inyuhang gipangayo, ako sa nang huna-hunaon pag-ayo ha. Pamauli sa amo niya after 3 days, balik raw niya mo, mga Merkules ha, ani mo?
Kaya ako mong sultian sa akong tubag. Kung ako bang pagaan-gaanan ang inyuhang trabahoon or akong pabugatan. So mo niyang gisulti sa iyang mga tao. Kaya ang mga tao niya, nahangyuman nga, grabing kapuya, mihago kayo, mi. Grabing tinarbaho na mo. Makapahulay lang unta mi karon nga ikaw na mo'y hari, pagaan-gaan ni, kaya ang imong papa, grabe kayo. Halos di mi makapahulay, hala, trabaho. Karon naghangyo minimo, na pagaan-gaan niya nga mo mga gimbuhaton, aron nga mo alagad minimo hangtod sa hangtod. So ningos Rehoboam, okay. Shh, okay. Pamauli sa mo after 3 days balik. Kaya rong masayran ninyo unsay akong tubag. In verse 6, dera, nagpatambag si Hari Rehoboam sa mga tigulang nga suod ni Solomon nga iyang amahan sa buhi pa siya. Ningon siya, unsa may inyo ikatambag kanako sa hangay kong itubag ni ining katawan. Unsa may inyo ikasulti. Ningon sila nako nga pagaan-gaan ni ang among trabaho kaya ang imong amahan nga si Solomon gipabugatan migayo pagaan-gaan ni aron mo alagad minyo mo hangtod sa hangtod. So nangutana siya sa mga tigulang. Kinsa maning maong tigulang nga iyang gipangutana, mga tigulang nga magtatambag ni Haring Solomon, iyang papa nga namatay na. It means kay edad-idara naman sila, taas sila kasinatian. Grabe ang ilang kaalam. Kita mga batanon, ibutang nis imong utok arong naay sulod. Nga kung maghisgot og kasinatian sa kinabuhi, experience, lack kaayuta, kulang kaayuta. Unsay naa nato, dato ta sa kusog. Kusog tang managan, kusog tang mangambak, dali tang makalihok, pero maghisgot kag kaalam, kulang pata. Hello? May mayong ginikanan, anak, pag iskuylag tarong, kay lisod yung kayo, maminyo, nga wata na ka. Ay, mama, oy. Kagwapo sa kong uyab, lisod. So, si batanon pa man siya. Hello? Batanon pa siya, what if ikaw dong, himuon kang kapitan aning Lourdes? What if ikaw, ma'am, diretso kang gobernur karon niya? O saon pa? Saon ako? What if ikaw, Jundel, ugmang adlaw presidente na kas atong nasod? To nanihilak nag-akong anak. So, wala siya kasinatian, mao nang nagpakitambag siya sa mga tigulang. Unsa may akong himuon, unsaon ako pagdumala. And so, in verse 7, ingon, ang mga tigulang mingon kaniya kung magmaluluyon ka kanila aron mahimuot sila kanimo, ayuha sila pagpakigsulti og alagaran kanila. Nga kung sabto na to pag-ayo niyong ihatag ang ilang gipangayo. Padako-dako ang ilang sweldo, kuha ang ilang trabaho. Di kay gamay kayo ang ilang sweldo, dako kayong trabahoon. No, ma-relax po kagamay kung mutubo imong sweldo niya, mugamay imong trabaho. Di ba tama? So mao ni ang tambag sa mga tigulang, mga advisor ni Solomon iyang papa kaniadto. Mga puti nagbuhok ning nitambag niya nga paminawa unsay ilang hangyo og buhata kaluyi sila. Ug naman sila mga utang pangkansila na lang, tagae pa na sila mga pagkaon. Grabe nindutan ni nga tambag no. And dinhi na nato makita karon ikaw batan-on pag dili gyud ka maminaw sa mga tambag gikan sa Dios. Mga maalamong tambag, mga langit no na siya nga liso bantay jud ka kay naatay harbiso na ni. In verse 8. Apan gisalikwa ni Hari Rehoboam ang tambag sa mga tigulang. Og nagpakitambag hinuon siya sa mga batan-on nga iyang mga kaedad nga gihimo niyang magtatambag. What?
Nagpakitambag siya sa pareho niyang walay kaalam. Nagpakitambag siya sa pareho niyang walay kasinatian. Wala naka-experience og mga gera sa karaang kapanahunan. Wala nakaaging ani kabugat nga mga pagsulay. Wala nakaaging aning mga crisis nga mga kalisod. Dito siya nagpakitambag. Kamo diri na may mga problema. Problema sa uyab-uyab, problema sa mga sakit-sakit sa dughan. Asa mo nagpatambag? Friend. Available ka, friend. Nga naman ka, magpatambag unta ko nimo. Nakita na ko siya. Nga naay laing gigakos-gakos, friend. Sakitan kaayo ko kay paasa kaayo. Daghang nakarelate. Ngano ka na maghisgot o uyab-uyab mga tawa? Mabuhi og kalit. Na maghisgot og gugwas Ginoo. Perting laaya, perting tuluga pag maghisgot na uyab-uyab murag nasa bugag bumba nga. Oh, nakamata na ba? Amen. Maabtik mo alert dayon ng maghisgot kabahig crash. Hello? Pag mo anita simbahan si Lord ang atong tuyo. Di kay inig-uli nimo mo yun dayon ka, Lord, nakitaan gyud nako akong crush kung dito pa ka kita gyud ka. Lord, nisimba ko Lord, nakitaan gyud nako akong crush, Lord. Grabe Lord, nagpaputol man siya buhok, Lord. Ang ayana, Lord. O dito pa ka sa church, Lord, kita gyud ka, Lord. Hinaot nga kung moabot aning dapita, si Lord ang atong tuyo. Nga kung moabot aning dapita, ang atong kasing-kasing, atong patamnan sa mga maayong liso, sa mga maayong tambag, sa may mga kasinatian. O ang atong Diyos mao ang nagkasinati sa tanan. O ang iyang tambag niya sa iyang mga pulong. Dili parehan ni Rehoboam nga gisalikwa niya ang mga maalamong tambag ug ang iyang gidawat nga tambag mga tambag sa mga way kaalam. Anang bulagan kas imong uyab batanon? Nya magpatambag kas maalamon mo hapsagdi siya padayog eskwela. Paningkamot. Pagtuon og ayo maayo na kay maka-focus noon ka. Pero magpakitambag kas pareho nimong minang maubag, bulagan kaya i-post sa Facebook, pakaulawi. Pangitag lain, balos. No? Daghan mang batanon rong hapuna mo nang na-target karon sa wali. Ay, ato sang usbog basa, ma'am, ha? Ngayon, apan gisalikoy sa Haring Rehoboam ang tambag sa mga may kasinatian, sa mga maalamon. Imagine ha, si Solomon ang pinakamaalamon nga hari sa tibuok nasod ug ang tanang mga hari nagyukbo sa iya tungod siyang kaalam. Tanan niyang gisulti nakatunan sa iyang mga magtatambag ug karon kay namatay man siya apan buhi pang iyang magtatambag mao ni sila ang puhunan nga si Rehoboam iyang anak may kaalam usab sa pagdumala sa gingarian, may kaligon pod ang iyang gingarian kay naa siya mga maalamong magtatambag. Although weak na sila sa panggubatan, dili na sila makadagan gunit sa espada ug sa taming, apan ang ilang kaalam mo padaog panahon sa mga gera tungod sa ilang kasinatian. Sugmag magkinaunsa pamati ang imong ginikanan, ang imong leader, ang imuhang ang gibutang diha. Kay kung dili na nimo pamation na ang mga tambag, ikaw ra mao'y naghatag og silot sa imong kaugalingon sa umaabot. Hello? Gisalikway niya. Unya nagpakitambag hinuon siya sa mga batanon nga iyang mga kaedad o gihimo niyang mga advisor. Okay, yung mga advisor ng mga tatay ko, umalis na kayo, wala na kayong pakinabang. Pangtambali ng inyong mga arthritis. Pamahawa na mo, wala na mo labot. Mga
90s mo, mga 80s, Generaciones 2000, year 2000. Kamo, mga 90s, pamawa mo. Nganong magpakitambag man ko ninyo nga Facebook, YouTube, Instagram, na maning amuha karon na may Google. Pamahawa mo kaya ang inyo sa una, lungag-lungag ra sa lata. Mga bayba, mga duwa-duwa, panguhaan ng mga palwa sa lubis, saka sa bungtod niya, sakay, nangahurot ning mga, nangagisi ning mga short. Nga nang magpakitambag man ko ninyo nga ang inyong nahibawan, sa kaniadto, magdakpanay man ibabaw sa mga kakahuyan, mga wala ang sinilas. Tinori nga namin magduwa sa una mga igsoon. Kining amo ang dapit daghan mang kahoy. Nya mga kahoy bang dali nga mabali nya gaabot ng mga sanga sumadakpan na mis ibabaw lagyo na kay migtulin na inigtawgo na sa among ginikanan. Jonas! Papagdawag. Naog na dayon mi nga wala na kamong sinilas kay wa na mi kabalog asa ming punuan kahoy misaka. Munang kung magdakpan na mi pangbutang sa siko ni mga sinilas. So nindot ang among mga panahon kay ginansa mi og barkada plus na-exercise ang among lawas. Karon wa na mo'y barkada, wa pa gina-exercise yung lawas kasi sige lang mong Mobile Legend. Bisag humana mo giingnan nga demonic na nga mga dula, hala sige ra gyapon. Kay gusto man kang malipay ang demonyo. Sige. Yang uban pod ga practice nag TikTok. Kabalo ba mo kung saan ang TikTok mga igsoon? Ang original jud ana is pornography. Bastos kay na hubo na. No? Gabi, imo lang bisag usang version. Nanapoy mga challenge karon. Di ra bagyog kat sweldoan. Igo ra siyang moingon sige, sumok dito sa kalubinhan. Pagbutang dito sa imong cellphone o niya, pagtapis og dahon. Challenge accepted. Nya gipost nimo sa Facebook, tanaw imong uncle, tanaw igsuon sa imong mga mama, imong mga cousin, imong mga manghod, imong ginikanan. Gatanaw nimong gaingana ka. Di ka maulaw? Di ka mauwaw? Grabe mga challenge ron. Ipakita na ng mga dili ang ngayang ipakita. Makahadlok. Mao ni. Do you think kanang imong mga barkada maingon imong Brad, eskwela tagtarong ba? Eskwela tagtarong. Wala. Bay wala as ma'am. Yeah, yeah. Ato tag-uhan ligo ta. Unya timingon dayon alas 5 na huy pag-ilis na, balik na dayong uniforme, unya ana-ana na dayong bag dayong uli. Tora sila naglakaw. Naglakaw sila sa kalsada, kalit kag gawas, gi kasagbutan ko yung lakaw. Gi kag eskwelahan ni. Daghan jong nasakpan na ni ba? Asa mga kriminal be? Asa mga suspect ane? Sakpan. Nga naman maminaw ta sa mga tambag. Sa mga taong walay pangandoy og nindot nga kaugmaon. Munang bless kayo ta kung naay mo pa eskwela nato nga magkinaunsa ning kinabuhi i-fight na ako ang akong kaugmaon. Because sometimes makafeel kang walay nag-care nimo, walay nag-love nimo, walay mohatag nimo, pero kung imo jung i-fight ang imong future, who knows usa ka sa judge din his buhol. Usa ka sa banggiitang lawyer din sa buhol. Or usa ba ka sa popstar sa buhol. Sabta na to? Okay, padayonon na to. In verse 9 it says, miingon siya kanila, o sa may angay kung itubag sa mga tao nga, naghangyo man sila kanako sa pagpagaan sa buluhaton, nga gisangon kanila sa akong amahan.
Dito na siya sa batanon na ngayog tambag. So ang mga batanon, ingon sa verse 10, tanawa ha, mga advisor ni niya. Sa verse 10, ingon, mitubag ang mga batanon, ing na sila ngang imong kumingking. Nara, kumingking. Hello. Hindi nakakita. Kamo na Facebook. Nara, mani kumingking. Ningon ang mga batanon niyang tambag, ingna ang mga tawo nga nihangyo kanimo nga pagangganan nilang trabaho. Ingna sila nga ang imong kumingking mas baga pa, mas bugat pa kaysa sa hawak sa imong amahan. It means nga pabugatan niya samot ang trabaho. It means nga daw sama na sila torture. Gina-torture. Unya, ningon pagyud diha, verse 11. Og nga dugangan panimo ang bugat nga palasanon nga gipapasan kanila sa imong amahan. Kung gikastigo sila sa imong amahan, puspose sila. Na! Hello? Unsa man ang kastigo mo ra siyag pisi? Nga sa tumoy ani niya murag bungkag na ay mga panit sa or kahoy nga mga gagmay or unsa na diha. Muna ipangbunan mo na latigo. Kang ilatigo pog kabayo, mga normal lang siyang bunal, mura na siyag pisi. Yan ingon yung mga batanon ina ning mga tawhana nga kung kaniadto gilatigura sila sa imong amahan karon binughaon na ninimo. Baseball bat na'y gamito na ni. So, mas cruel pa hinuon ang tambag. Now, nagtuning harian nga ang tambag sa mga batanon ikaayo niya. That is why, tatanan ani mga bata. Wala na'y laing maayong tambag nga makapaanindot og ayo sa atong kaugmaon gawas sa tambag sa Ginoo sa iyang mga pulong. No? Bila ka mga panahon nga nakoy uyab sa una. Istorya ta. Na mag-away-away mi, sakit-sakit among dughan, luod-luod. Yaman, sorry na. Ngaon na pud gawas, date-date. Pagabos panahon di kami. Naminaw palang unta ko tambag, may pay mag-focus kag eskwela ayaw ra sa nang mga ingana. Mas daghan pa kog nakatunan. Pero kay di man maminaw. Di mo follow sa rules. Rule number 8. Mag-uol ng uban. Mayan ng uban. Ako na po, gidumutan na ni. Malasa kayang pagkasimbahan ako, eh. Sab-an na po ko. So, mo ni ang iyang tubag. Then, in verse 12, it says, busa, human sa tulok adlaw, si Jeroboam og ang mga katawhan, miadto kaniya, sumala sa giingon kaniya. Na? Unya sa verse 13, og gisalikway niya ang tambag sa mga tigulang. Unsa tong sambingay ganiha nga atong gibasa, nay maayong binhi nga gisabod. Unya pag nanubo na, dihay nanubo nga mga sagbot nga utas. Wow! Maayo man tong binhi nga may sabod nga nung naman ni mga sagbot. Nga naman, sa panahon kagabion, ang kaaway misabod og maayong binhi. Daotan nga binhi. Mga sagbot, tunokon. Mauni ang nahitabo dinhi. Nga mga maayong tambag, mga maayong liso ang gisulti sa mga legal advisor ni King Solomon nga mga tiguang na. Kinsa patay na si Solomon, buhi pang iyang mga advisor, mahimo pud unta ni silang advisor sa iyang anak. Naghatag silag maayong liso, nagtanom silag mga maayong tambag, mga maayong pulong, ngadto kang Rehoboam. Pero si Rehoboam nagsalikway sa mga maayong bini, ang iya hinong gidawat, ang mga tunokong sagbot. Ang mga tambag, ang mga sayop nga mga balita. Kusog rabat ang mo pakalat og fake news.
Uy, nanay positive sa Cortex. Uy, nanay positive sa Lourdes. O, undang, simba. Gusto mo pakalat. No? Sultian ta mo kadlo ka ng virus-virus. No? Kini nga itong mga dalunggan, ang ngayon yung butangag face mask. Kay daghag chismis, mga virus, labaw, pas corona na. Pasudlon na ni. Diyan mo mga batanon kaninyo mga cellphone. Kanang mga TikTok diha. Kanang mga naghubo-hubo diha. Ditso anay na taan ha. Tangtangan na. Pang-delete na kay maunay mo guba nimo tambag na ngagikan sa yawa. And you know what? Kini, nindot kayo ni. Sabto nimo nga ang sayop nga binuhatan or ang sayop nga sinultihan sa ubang tawo, dili na sila mao'y makaguba nimo. But usahay ikaw ray makaguba sa imong kaugalingon. Nakoy gipost sa Facebook nga kadina puthaw. Lingon siya nga ang puthaw dili siya madaot pinaagi sa laing puthaw. Apan madaot siya pinaagi sa kaugalingong taya. Tayan man siya. Siya iya ang kaugalingon to nga taya. Kita usab mao ni di ta madaot, daoton ta, butang-butangan ta, lutuson ta, i-lockdown ta, di ta madaot. Ang makadaot nato ang atong mga garbo o mga hiwi nga prinsipyo. Munay mo guba makadaot sa ato. Kaya mga mali nato nga mga batasan dudong. Daghang Rehoboam. Karong hapuna mga batanon nga di maminaw sultian. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. One word is enough for a wise man. Pero balik-baliko na ganina, may pagka-Rehoboam na kita. Anak, panghugas. Oh. Nak, hugasan. Lagi. Sige na, kayo na tayo makanan. Kadali, ragod. Hugasan lagi na ron. Pagay na post na ko rin akong picture. Mga Rehoboam na. Nga mga batasan. No? By the way, ako mong gi-challenge next Sunday. Ayaw jug anhi og wala kay face mask. Kay pananglit og nay mo kalit natog inspection dire, mo tungtong dire nya picturean ta, kutob sa walay face mask, pick upon na urutan ni. So at least naka face mask ta. Unya og doon na face shield dadaan na jud. Ini kabuti lang. Di imo jud nang itao daan. Hello? Okay? Nagkasinabot ta ana? No? So alaga po na sa atong lungs. Usahay mag-face mask, rasad kog magkanta ko. Niyang maglisod na ginhawa. Balik na po. Yan face mask na to, bayaw sa atong kamot niya. Na may face mask, so di na ka ma-distract. Dalaygon ka. So, obey ta anak mga igsoon. Amen? Di na maminaw. So, kabalo mo kung sa'y problema, tungkol kay dili man sa maminaw, ingon ang verse 14. Sumala sa tambag sa mga batanon, si Hari Rehoboam ingon. Kung gipapasan kamo og bugat sa akong amahan, dugangan ko pa kini. Kung gilatigo kamo sa akong amahan, pangpuspusan ta mo. Muna gisulti. Mas cruel pa ata to sa tatay niya. So ang iyahang desisyon nga dili mamati sa mga langit ng tambag, sa langit ng kaalam, nagdala niya distraction.
in verse 15 unsay nahitabo, 16. Og sa nakita sa mga Israelita nga wala sila pamatia sa hari. Giingnan nila ang hari. Unsay labot namon ni David, unsay wala kami mapanunod sa anak ni Jesse. Katawhan sa Israel, mauli kita sa atong pinuyanan. Pasagdan tas Rehoboam. Busa na mauli ang tanan sa ilang mga pinuyanan. Dinhi nagsugod. Nga ang tanan nga mga tao nga dito nagtigom sa Sikim. Ilang gihimong hari si Jeroboam ug ilang gitalikdan si Rehoboam. Duha lang katribo sa Juda nga giharian ni Rehoboam. Apan daghan dunay napulo katribo nga giharian sa Picas Kingdom nga Northern Kingdom. Dinhi nagsugod nga nabuak ang kingdom. Imbis dako kag harvest, dako ang imong katawhan. Daghan sila makontribute sa imuha. Pero kay dili man ka maminaw sa mga tambag, mausab ni ang mahitabo nimo batanon. Nato nga mga kabataan ug nato nga mga ginikanan. Pag dili nato dawaton ang mga kingdom seeds nga mao ang mga pagtudlo sa Ginoo, dili nato na ikinabuhi. Magpuyo ta sa gubot, makaluluoy, kanunay nakulangan, naa ang mga pag-antos nga mga kaugmaon. Ibutang na sa imong huna-huna. Tungod kay ang pinaka-importante dili kwarta kundili imong ikinabuhi unsay gitudlo sa Ginoo. Unsay ang mga langit nun nga tambag, unsa ang mga liso nga maayong itanom sa Dios sa imong kinabuhi. Again, ayaw patamni og pagdumot, garbo, kasuko. Mga sala ang imong kasing-kasing. Patamni na sa mga maayong liso nga mao ang mga tambag nga maalamon tungod kay kinilangit nun. Batanon, dako pa kaayo mo og future. Tanaw-tanaw ka karon sa imong palibot, pobre mi, ingon ani mi, mauna. But si Lord dunay dako kayong plano sa imong kaugmaon. Ang gikinahanglan lamang nga ang imong dalunggan, Matthew chapter 10 verse 9, imong gamiton sa pagpamati sa mga maayong tambag. Kitalikdan siya sa mga tao. Wala na may alagad kani ang mga tao nga numan. Dili siya mamati o dili siya maluoy. Iyang gisalikway ang mga tambag sa mga maalamon. Kung niya ka dinhi kanunay, ang mga wali nga imong nadungog mga maayong tambag pero kung dili nimo ikinabuhi, nagsalikway ka ani. Nagsalikway ka sa pulong sa Dios. Gisalikway nimo ang Ginoo nga mao ang hingpit nga magtatambag. Og ang imo nang paminawon ang imong kaugalingon, og ang imong mga barkada, og unsay usos kalibutan, sunod-sunod na dayon ka. Pag muingon ang kalibutan, okay, maghubo na tanan, hubo na po ka. Kay sunod-sunod man ka, maminaw man ka sa tambag sa unsay naa karon. Dili sayop nga moingon tang, how I wish and pray nga moduol tas Ginoo babaeng, lalaking, nakaniktay lahat yung mga babae nakataas. Wow! E sa moduol ka sa Ginoo, mubo kayo imong suot nga maglingkod ka atubang ni pastor. Tabunin na lang. Kay sunod-sunod lagi tas uso. Pag moingon ang uso, okay, mga lalaki magpahaba ng buhok, tapos yung mga babae magpa-kalbo, hala, sunod. Kay kung unsay naa karon kinsay naa nag-exist karon kung unsay imong makita karon mao may imong tanawon, mao may imong ginapangita, mao may imong sundon, mao may imong paminawon. Di man ka mamati atong ilaha tungod kay kinaraan, pero sa tinuod lang katumoy muluwas nimo. Sabi anak, ang ikli naman na suot mo, mama god, uso mo gud ni ron.
Anak, mura ka katong babaeng nagbaligya sa iyahang unod. Na tinigulang ng imuha, mama. Naripan. Na. Takpan mo yan. Biyaya yan sa future partner mo. Hatag mo na. No? Yung pa to sa akong tatay na Cebu, Pastor Roland. Takpan mo yan. Ayaw mo, wag mo ilabas yan. Maminyo na ka, hala, pagbuntag mo. Kay gift na. Wanay magbuot ninyo. Ano say mga sakit na to, magsuotag mubo kaayo, nya tutukan tagtanawon, managpa. Bastos. Nya mo sakay atong multika, bala sig inat-inat. No? Magsuot og mubo kayo, nya sig inat. Nya inaton nimo dire na poy musos, inat na pod. Saka naman po, inat. Pag suotog ka ng komportable ka, makalihok ka bisag unsaon nimo. Bisan pag maglakaw ka imong kamot, di sa ilalom yung tail, nasa taas, may problema, anak. Kamu mga batanon, panggaa, himu ang uyab na inyong kaugmaon. Himu ang uyab ng inyong pag-eskwela. Kana mo i-date kanunay ng inyong mga libro, mga tunanan mo na i-date, himo ang uyab ng imong Bible. Muna i-date nimo kanunay, matag-adlaw, makigsulti ka na niya, makigsulti. Ampo ka kanunay. Di kay sige ra kag atubang sa cellphone. No? Ayaw mo ka, di ka, crush dayon. Hay nako, kalayos tinuod. Wala crush do ko ato niya kay nindutag tingog bay. Hala gwapo lagi tong drummer. Bantay mong Ate Ines. Hala ngayon lagi tong gwapo lagi tong gitarist. Joke. Ang inyong pamation, pag-ayo karon dili inyong kaugalingon, dili inyong barkada, dili ang mga taong pamation ninyo pag-ayo ang tambag sa inyong mga ginikanan, ang tambag labaw sa tanan nga nagagikan sa pulong sa Dios kay mauni mag-safety nimo sa imong kaugmaon. Mag-COVID-19 na sila diha, mag-COVID-20 na, mag-21, mag-COVID-22, wala tay problemahon, basta kay magkinabuhi kag unsay gisultis pulong sa Dios. Mangsabog ng mga bulkan, mag-awas ng mga kadagatan, mga hugno ng mga building, ng mga tumpag ang kabukiran, mga hugno ng mga tulay, wala kay problemahon, malinawon ka kung nagkinabuhi ka sa tambag sa pulong sa Diyos, batanon. Naay kanta sa kalibutan o kanta sa asin. Karaan na kayo na. Ngayon siya sa una, gibuo na nga kanta. Sa ito nga kanta ha? Ang mga batang ngayon lang isinilang. Masyariw ang hangin pang matitikman. Ako regay mo imo na. Nakaroon, nag-face mask na tatanan. May mga ilog pa kaya silang lalanguyin. May mga puno pa kayang aakyatin. Kana nga kanta, nindot og message. Kay mauni ang atong nahitabo karon. Hindi mo ganahan ana. Ngano ka nga kanta mga igsuon nga naay nindot nga mensahe, ilabi nag-awit para sa Ginoo wa tay gana. Nga gipangga mo ako matud sa ana ra. Isang kapak niya. One way, Jesus, you're the only one. Nindot kayong message kay about ni Jesus. One way, Jesus, you're the only one. Ano sa? Mga ba na? You're the only.
that I could live for. Hindutag message pero walay gana nga nana ra. Pasayawag budots. Kusog kaayo. Di ta maulaw ana atubangan sa Dios. Nganuman, ang atong nakita ug ang atong nadungog mao'y gisunod nato. Pero ang gigon diri awiti og mga himno ang Dios, daiga ang Dios, wala nato gisunod. Mga Rehoboam in this generation ng COVID-19. Nang ato pong pagtuos, Ginoo, murapog na COVID na. Mga batanon, paminaw mo ayo. Ang kaluwasan wala sa relihiyon, naan ni Hesukristo. Kung imong basahon ang Biblia niingon, si Kristo ra ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadtos amahan kung dili pinaagi kaniya. Naana sa John 14 verse 6. Unsa pay lain? Sa John chapter 15 verse 5, ingon sa Jesus, I am the vine and you are the branches. So si Kristo og diha lang taniya mo salig. Amen ba? No? So, mga batanon, kabalo kong na mga batanon diri nagsugod na og diskarte sa kinabuhi. Hindi ako dyan. Do ako nagbabag, but pray for it. Lord, i-bless ni Ginoo. Manalanginin ning akong mga ginagmayng pamaagi, Lord, makatabang ko sa akong pamilya, makatabang ko sa gimbuhaton. And at the same time, mahimo kong panalangin. Hingana lang. Dapat makamao kang maminaw mga igsuon. And pilion nimo ang imong pasudlon dire. Because right now, we're wearing mask. Kay di ta gustong naihugaw nga hangin nga mosulod sa atong gininhawa. Pero wala nimo bantayi ang imong dunggan nga kanunay ra nimong pasudlan og mga maot nga tambag. Og di na nimo pasudlan sa mga tambag ni pastor. Di na nimo pasudlan sa mga pulong sa Dios. Remember this. Ingon si Lord, ang akong mga karnero nakaila sa akong tingog. Sunda ang Ginoo. Hello? Ang tanang batanon. Sa tanang simbahan pa. Imuha na. Luoy kayo ang imong kinabuhi kung wala ka ni dawat sa tambag nga langit nun nga mao ang ebanghelyo sa Dios ug wala nimo ni kinabuhi. Hinaot nga kining kahaponon nasabtan nato pag-ayo. Nga ang kingdom seed nga gihisgutan maghatag kanato og nindot nga kaugmaon samtang niya patas sa kalibutan labaw sa tanan kasiguruhan nga kung matapos ang atong kinabuhi, langit gayod ang atong paingnan. Sabay gusto mo atong langit, ingong amen. Therefore, pamatia ang sugo og lakaw sumala sa maong sugo. Kay mauna siya ang ato ang angayan nga mga pagkinabuhi. Receive the Lord Jesus Christ. And himuas siyang tinuod nga imong Ginoo mangluluwas og hari. And sukad karon, desisyon na nimo, Lord. Joke ra. Bata pa ko, batanon pa ko. Pero sukad karon akong i-fight ang akong love nimo. Sukad karon akong i-fight ang imong mga tambag sa akong kinabuhi. And sukad karon, Lord, ako nang praktison nga sapungan ng akong dunggan sa mga tambag, sa mga barkadang muguba sa akong kaugmaon. Sukad karon, Lord, ako nang tabunan ng akong dunggan sa mga chismis, pagpanglibak, mga pagpangdaot, mga pagbutang-butang, mga way hinungdang balita. 100,000 nakapin ang COVID-19. Maapil po rin ko. Hadlo ka, sampungi ang imong dunggan.
Wa ka kabalo nga sa 100,000 kapin. Ang uban anak nila, piki nga news. Ang uban pagyod na nga ayo na. Ngano ka na, no? Lami ang taog katong mga nagsakit, maynusan sa mga naayo na. Sige ang ipasaka ang gidaghanon. Bisag na nga ayo na ang uban. Wa gimayno, sige rang ga. Way hinungdan. Nasunod ani mga igsuon, sulod na taog. Karon mga isda pa naa sa aquarium, but one day mura na kita na ibutang sa aquarium. Tong giingon nga na ay ingon ana nga murag aquarium unya nay ligid na poy gamay driban. Nya mo tubil naghangin dito oxygen. Kaginhawa na ka. Sugot kagingana tong kinabuhi. Ayaw kag problema ha. Ang atong dili makita nga kaaway nga si COVID-19. Dili ikakumpara unsay naa niya sa gahom sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay wa man ka nakakita na niya, din salig ka sa Dios nga mao'y nakakita sa tanan. Wa kay problemahon sa imong sulod sa imong baga, Lord, ug naay dili maayong hangin nga mosulod sa kumbaga palaya sa Ginoo. Ay uban. Murag naay problema siguro sa panghuna-huna. Taud-taud og face mask kay rong di ma-COVID. Tanggalon kay magsuyo og aso. Unsa man tawo nang huna-hunaa oy. No? So ang atong lawas templo sa Dios. Tanan nga nakasulat dinhi mga langit nung tambag, mga maayong liso. And himuang ang imong kasing-kasing, ang imong kinabuhi, mahimong maayong parasan tamnanan sa mga mensahe, sa mga liso nga gikan sa langit, o pag kinabuhi sumala sa unsay ginatudlo dinhi. Sunda, alagari, ang imong hari, imong Ginoo, atong mangluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. This time, desisyon eh. Ing na siya, Lord, no longer I, di na ako. But Christ, nagpuyo, lives in me. Si Kristo na ang magpuyo, sulod sa ako. Shall we all stand? Walay mo gawas, ato ta sa atong pag-ampo mga igsoon. And, listen, himuang nga kining maong awit, himuang kinasing-kasing gayod. Sabta ang maong lyric sa awit. Unya, i-feel nimo sa imong kasing-kasing nga Lord, magkinaon sa pangkalibutan, mabayrosan ang hangin nga ginhawaon, mabayrosan ang tubig nga imnon. Lord, unsa may mahitabo? Basta kay ako, sukad karon hangtod sa hangtod, akong i-fight ang akong gugma diha nimo Ginoo. In sa kanunay, panganduya gayud ang mga tambag, ang mga langit ng mga mensahe nga maghatag natog kausaban. Batanon nga naa sa gilid ingong amen. Batanon kini nga line ingon nga amen. Kining niri nga area ina amen. Paminaw pag-ayo. Maybe wala na nimo nakita ang imong mga minahal sa kinabuhi. Maybe na kay giagian nga mga kasakit, nga mga pagsalikway. And maybe, sulod sa inyong pamilya, mabati ninyo nga grabe ang kawaladon, puro na lang pagpakasala, puro kagubot, iampo na sa Ginoo. Standing in awe before Jesus. He is our Lord and Savior. Close your eyes. Father in heaven, thank you, Lord, for these young people. Thank you for the children and thank you for the parents, oh God. Lord, tabangi kami ang imong mga mensahe, maugayoy among may kinabuhi. Nga sa kanunay ang mga langit nung tambag mo among ikinabuhi. Yes, Father God, we stand before your presence in awe, Lord. We're amazed, oh God, sa imong grasya, sa imong kaayo, Ginoo. Thank you for the good plan that you have for us.
Thank you, Lord, nga walay makaluluoy nga kaugmaon sa tanan ng makinabuhi nga niya, O Diyos. But ang tanan mo sunod gayod sa imong kabubuton, Ginoo. O Holy Spirit, touch every heart. Hallelujah. Yes, Lord. Stand in awe of your grace, Lord God. Sing this song with all of your heart. We have the lyrics in front. Hallelujah. Standing in awe of your grace, sitting my feet in your ways, sitting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. Say, God of all heaven and earth, God of all heaven and earth, shielding me in your embrace, unfailing love that surrounds me, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you. In this race that I run, no longer my way, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. One more time, let's sing this song one more time. You can now pray. Standing in all of your grace. Pray for your family. Pray for your future. My faith in your ways. Entering into your presence, to behold you face. He's the God of heaven, a God of all heaven and earth. Pagpag ako sa Ginoo, mga igsoon, holding me in your embrace. Unfailing love, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand. Ipataas ang kamay, sing my Jesus, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you. My eyes set on you. In this race that I run, no longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, my Jesus, my Lord, Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all
eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Let's pray all together. Father, in the name of Jesus, salamat kayo Ginoo sa imong paghatag karon sa imong mga mensahe niining kahaponon. Himo O Lord ngang imong mga maayong liso, ang mga maayong pagtulunan, matanom sa mga maayong kasing-kasing, ug pinaagi sa imong balaang Espiritu Dios, ang tanan nga mga kinabuhi, huna-huna mga kasing-kasing, mo matured, O God, mo patubo sa maong mga mensahe, magpatubo sa maong mga pagtuo, ug mubunga kinigugma diha kanimo, mubunga kausaban, mubunga og kahimayaan Ginoo, mubunga amahan, ug nindot nga mga kaugmaon according to your plan, O God, para sa kinabuhi niining maong mga batan-on. Father, ikaw may nakasayod Ginoo sa level sa maturity sa kada batanon nga niya amahan namo sa mga ginikanan, O Lord. Matabangi kami kanunay Ginoo na pinaagi sa imong balaang Espiritu. Makakaton kayod kami pinaagi sa imong grasya sa pagpaminaw sa imong mga langit nung tambag, sa pagkinabuhi sa mga wali nga among nadungugikan diha kanimo. Help us to understand, Lord Jesus, that you came on earth, O Lord, nagdala kag mga maayong liso nga itanom nimo, isabot nimo sa kinabuhi sa mga tao. And daghan nga naminaw sa imong mga wali, sa imong mga pulong, sa imong mga liso, nga mga kasing-kasing mga batuon, ikaw mo ay mga bungkag nining tanan o Ginoo, o gimuon imong maayong tamnanan. Daw nga mo mga kasing-kasing Ginoo na bantok, nag-ayo, nagahi na pag-ayo, tungod sa garbo, tungod sa sala, tungod sa kasina, pagdumot sa kasuko. The Lord, bungkago ninimo arong mahimo ning maayong tamnanan sa imong mga mensahe. Ang among mga kinabuhi nga tunukon kaayo tungod sa dili nga mga magtutuo kanunay ang among ikauban. Help us, Father God. Nga, O Lord, bisan pa man niining kalibutan nga naglambo ang among kinabuhi, kauban ang mga buhat sa kangit-ngit. Apan thank you, Lord, that we are secured in the name of Jesus. We're covered by your precious blood, Lord Jesus. Na ang imong protection ka namo. Di ka mo sugot Ginoo nga ibto na mga dautan. Walao na mga dautan. Tungod kay dili ka gusto nga kaming mga matarong maapil sa maong kasamok, maapil sa maong kapungot, maapil sa maong katalagman. Mga batanon, pray for your family. Need kayo sila sa inyong prayer. Let's pray. Father, we pray for our families. Each members of our family, Father God, tabuni sila sa imong hamili nga dugo. Walay COVID-19 Ginoo nga makasulod sa among lawas. Pag kining dautan nga hangin, kining nga virus Ginoo, kining maong sakit, maduol og mulapat ni sa moa, mamatay ni, malusaw ni nga virus, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. And thank you, Lord, that this church, O God, we're covered by your precious blood. Walay bisan kinsang ni adinhe or membro sa among mga pamilya, sa among mga paulianan nga mataptan sa maong sakit in the name of Jesus. But ang imong mga pulong, ang imong anointing maoy manakod Ginoo ngadto sa mga dili pa magtotoo, Dios. Let your light shine upon us, Father God, so that in this darkest days, O Lord, the people will see the light that you have given to us. They will come to us, Father God, in the light of your salvation, Lord Jesus. Ang pingin nga mga batanona Ginoo,
Patubuas sila, O Diyos, ilikay sila sa mga pagpakasalatang tanga, Ginoo. Ang mga gahom sa kangit-ngit nga na sila mga kinabuhi, nga wala nimo kahimot gikan sa pagka-addict sa mga duwa sa social media. In Jesus' name, in Jesus' name. Gikan sa mga sayop nga mga pagpakasala, gikan sa mga tago-tago nga mga binuhatan, sa pangalan ni Ginoong Jesus, you will be exposed, you will be changed, and you will receive the grace of the Lord, and you will change and receive His favor. Glory and to glory and to glory. Father, tanga nga mong pagkamasukukanon. Help us, Father God, nga mong matured me spiritually, Ginoo. Gikan sa mga kabataan, mga batanon, mga hamtong, muhimuang mainampuon ng tanan. Oh, we sing glory! We sing glory! We sing glory! Pinakakusog nga pakpak para sa Diyos. Hallelujah! Oh, we honor your name. We glorify your name, Lord. Oh, Jesus. Raise your hands up high. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Father, thank you, Lord, sa kinabuhian nga mga batanon. Lain na usab nga simana, angong gisalig sa imong gamhan ang mga kamot. Pinaagi sa imong grasya, sa imong balang espiritu. Nagikan karon hangtod sa panahong magbalik migtigom dinhi. Imong ipasinati ang imong gugma sa kada usa nga niya karon, Ginoo. Ipabati sa kada batanon nga dunay Dios nga naghigugma. Dunay Dios nga nagpasaylo. Dunay Dios nga modawat og manalipod. Dunay may mga batanon dinhi, Ginoo, nga wala nakasuway sa tinuod nga gugma. Pasinati nila ang langit nung gako sa gugma sa amahan nga mo'y nagbuhat ka namo. And thank you, Lord, nga kini mga batanon na precious kaayo sa imong atubangan. O ang imong mga plano, mga maayong kaugmaon. Walay makapugong mahitabo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. The enemy will come to steal, to kill, and destroy. But Jesus, you came to give life. And we will have it in abundance in the name of Jesus. Thank you, God. Punang huna-huna, kasing-kasing, buklawas, nining maong mga batanon sa imong presensya, Ginoo. We honor your name. So receive the honor, the glory, your might, strength, and power, O God. And all the praises, thanksgiving, worship service belong to you, O our God and Creator. Receive in the name of Jesus Christ, your Son, our King, our Lord, and personal Savior. And everybody shouts, Amen and amen and amen. God bless you. I love you with the love of the Lord, mga batanon.